malipayong Pasko. Ikalimang adlaw sa ato ang oktaba sa Pasko sa pagkatao sa ato ang manunubos. Sa makaigsunan si Simon, parihas uban sa mga Israelita, nagpuyo diha sa paglaom sa katumanan sa gipasalig sa Ginoo ngadto sa iyahang katawhan. Nagulat siya sa paghupay sa Israel ang Mesiyas nga moabot ug magluwas sa katawhan gikan sa sala ug sa kamatayon. Ang balaang kasulatan puno sa mga pasalig sa Ginoo. Sama pananglit, ako mag-auban kaninyo sa kanunay. Sa Ebanghelyo ni Mateo, chapter 28, verse 20. Ako mubalik. Sa Ebanghelyo ni Juan, chapter 14, verse 3. Kamo adunay bahandi sa langit. Sa Ebanghelyo ni San Lucas, chapter 18, verse 22. Kung asa man ako, adto usab kamo. Sa Ebanghelyo ni San Juan, chapter 14, verse 3. So unsa man nga mga pasalig sa Ginoo nga nagsulti sa imuha nining panahon sa Pasko. Ito pipila lang to ka mga pasalig. Unsa man nga mga pasalig sa Ginoo nga nagsulti sa imuha ning panahon sa Pasko. Pagsuon nining passage ato nakita ang yugto nga diin nahimamat ni Simeon si Jesus. Sa dihang natuman ang gipaabot, pero pila ka gabi ug adlaw siya nagpakita dito sa templo, naghulat nga walay timailhan. Kung ato ang dalion pagbasa ang istorya, kita makalimot sa mga pag-antos nga mitumaw sa wala pa ang malipayong pagtapos. Basin anaa sa panahon nga adunay gipaabot, ug diha sa panahon sa pagpaabot natintal kita sa kagitngit ug kalibog. Nining panahon na kita makig-away, batok sa pagkawalay paglaom, batok sa bakak nga nagsugyot nga kita gisalikway ug nalingla. Mao kini ang sakto nga panahon nga atong gamiton ang atong pagtuo, mubarog nga lig-on diha sa kahibalo nga ang Ginoo sa kanunay matinud-anon, and His timing is perfect. Walay ordinaryo niya nagbutaga sa Jerusalem sa panahon nga ang batan-ong amahan ug inahan magdala sa ilang bag-ong na tao nga anak ug ihalad sa templo. Gihimo kini sa matag pamilya. Pero ang Ebanghelyo nagsulti kanato nga si Simeon naka-recognize kang Hesus ang Mesiyas, ang kahayag sa kanasuran. Mangigsuon aron atong makita nga ang gipasalig sa Ginoo sa atong kinabuhi nanginahanglan kitag espesyal nga mata sa pagtuo. Kinahanglan in touch kita uban sa Espiritu Santo. Kinahanglan nakahibalo kita sa iyang ginagmay nga mga lihok sa ato ang mga kasing-kasing. Ang pag-ampo sa matag adlaw maghimo kanato nga makita ang kamot sa Ginoo nga nagalihok sa ato ang kinabuhi matag adlaw. Mga igsuon, ang Ginoo padayon nagbubo siyang mga grasya kanato ug ang pag-ampo magtabang kanato nga mas attentive kita sa iyang walay katapusang mga blessing sa ato ang kinabuhi. So unsa may hagit para kanato mga igsuon? Padayon kita nga magpapasalamaton sa iyang kamatuod-anon sa atong kinabuhi matag karon ug unya. Ikaduha, baguhon nato ang paglaom diha sa iyang mga pasalig. Hinaot ta. Mahindog palihog para sa katalingbanong pagampo.